Exodo Kapitulo 30. Ang halaran sa mga mahumot. Ug magbuhat ka og usa ka halaran alang sa pagsunog og insenso sa kahoy nga akasya buhaton mo kini. 2. Ang gitas-on niini usa ka maniko ug ang gilapdon niini usa ka maniko. Kini magaupat ka kalaro ug ang gantong niini duha ka maniko. Ug ang mga sungay niini maganayon sa mao gihapon nga bulos. 3. Ug halupan mo kini og lunsayng bulawan, ang ibabaw ug ang mga bungbong niini maglibot ug ang mga sungay niini. Ug buhaton mo kini og usa ka kornesa nga bulawan maglibot. 4. Ug magbuhat ka alang niini og duha ka singsing nga bulawan sa ilalom sa kornesa niini, sa duha ka pandugo, sa duha ka kilid niini pagabuhaton mo aron sa pagsulod sa mga yayungan kung pagadad-on kini. 5. Ug buhaton mo ang mga yayungan sa kahoy nga akasya ug halupan mo kini og bulawan. 6. Ug ibutang mo kini sa atubangan sa tabil nga anaa sa duol sa arka sa pagkamatuod, sa atubangan sa halaran sa pagpasig-uli nga anaa sa ibabaw sa pagpamatuod, kadidto makigtagbo ako kanimo. 7. Si Aaron magasunog sa ibabaw niini og insenso nga mahumot sa matag buntag sa diha nga mag-ayo siya sa mga lamparahan magsunog siya niana. 8. Ug sa diha nga magdagkot si Aaron sa mga lamparahan sa pagkagabii magsunog usab siya niini ang insenso nga pagadayon nagapadayon sa atubangan ni Jehova ngadto sa tibok ninyong kaliwatan. 9. Dili kamo maghalad sa ibabaw niini og insenso nga lain, ni halad nga sinunog, ni halad nga kalan-on, ug dili kamo magyabo sa ibabaw niini og halad nga miingon, nga ilimnon. 10. Ug sa ibabaw sa iyang mga sungay magabuhat si Aaron og halad sa pagtabon sa wala makausa sa matag tuig uban sa dugo sa halad tungod sa sala nga sa mga pagpasig-uli makausa sa matag tuig. Magabuhat siya og halad og pagtabon sa sala alang niini ngadto sa inyong mga kaliwatan. Kini labing balaan alang kang Jehova. 11. Og nagasulti si Jehova kang Moises nga nagaingon. 12. Sa diha nga ikaw magkuha sa padron sa mga anak sa Israel, ingon sa mga giisip gikan kanila, unya ang tagsa-tagsa maghatag kang Jehova og lukat sa iyang kalag, sa diha nga paga-isipon mo sila aron wala kanilay kamatay sa diha nga ikaw magaisip kanila. 13. Niini sila magahatag bisan kinsa nga nagaagi kanila nga ginaisip tunga sa siklo sumala sa siklo sa balaang puloy-anan. Ang siklo may kaluhaad kaubulo. Ubulo ang tunga sa siklo mao ang halad alang kang Jehova. 14. Bisan kinsa nga mahiapil sa pag-isip gikan sa kaluhaan nga tuig ang panuigon ngadto sa itaas maghatag og halad kang Jehova. 15. Ang dato dili maghatag og labaw ug ang kabos dili maghatag og kubos sa tunga sa siklo, diha nga maghatag sila og halad kang Jehova sa paghalad sa halad sa pagtabon sa sala alang sa inyong mga kalag. 16. Ang
ug pagakuhaon mo ang salapi nga sa pagtabon sa sala gikan sa mga anak sa Israel, ug igahatag mo kini nga sa mga kinahanglanon sa balong-balong nga pagatiguman, aron kini mamahimo nga handumanan sa mga anak sa Israel sa atubangan ni Jehova aron matabunan ang sala sa inyong mga kalag. 17. Og si Jehova nagsulti kang Moses nga nagaingon. 18. Magbuhat ka usab ug usa kadulang nga tumbaga ug ang tungtunganan niini katumbaga sa paghunaw. Ug igabutang mo kini sa kinataliwad-an sa balong-balong. Tiwad-an sa balong-balong nga pagatiguman og sa halaran. Ug butangan mo kini og tubig sa sulod niini. 19. Og si Aaron ug ang iyang mga anak kalalaki manghunaw diha sa ilang mga kamot ug manghimasa sa ilang mga tiil. 20. Ug sa diha nga magasulod sila sa balong-balong sa pagatiguman, manghunaw sila sa tubig aron dili sila mga matay kun sa diha nga magaduol sila sa halaran sa pag-alagad. Sa pag-alagad sa pagsunog og usa ka halad alang kang Jehova nga pinaagi sa kalayo. 21. Musa manghunaw sila sa ilang mga kamot ug maghimasa sila sa ilang mga tiil aron dili sila mamatay, ug mamahimo kini nga tulumanon nga walay katapusan kanila bisan kaniya ug sa iyang kaliwatan ngadto na sa tanan nga mga kaliwatan. 22. Labot pa si Jehova nagsulti kang Moises nga nagaingon. 23. Magkuha ka usab og labing mahal nga mga panakot sa bera nga nagaagay ay 5 kagatos ka siklo ug sa kanila nga makhumot ang katunga sa maong gidaghanon nga mao ang 2 kagatos ug 5 ka siklo ug sa kalamo nga mahumot 2 kagatos ug 5. 24. Og sa kasya 5 kagatos pinasubay sa siklo sa balaang puloy-anan ug sa lana sa oleva usa ka hin. 25. Ug buhaton mo kini nga lana nga balaan nga igdidihog. Ang pahumot nga binuhat sumala sa kahibalo sa magbubuhat sa mga pahumot ug kini mamahimo nga lana nga balaan nga igdidihog. 26. Og pagadihogan mo uban niini ang balong-balong nga pagatiguman ug ang arka sa pagpamatuod. 27. Ug ang lamisa ug ang tanan nga mga galamiton niini ug ang tangkawan ug ang tanan nga mga galamiton niini ug ang halaran sa insenso. 28. Ug ang lamisa ug ang tanan nga mga galamiton niini ug ang tangkawan ug ang tanan mga galamiton niini ug ang halaran sa insenso. 28. Ug ang halaran sa halad nga sinunog ug ang tanan nga mga galamiton niini ug ang dulang ug ang gitungtungan niini. 29. Ug pagapanalanginan mo kini aron kini mahimo nga labing balaan ang tanan nga makadapat kanila pagabalaanon. 30. Og dihugan mo si Aaron ug ang iyang mga anak nga lalaki ug pagabalaanon mo sila aron alagad kanako sa katungdanan sa pagkasaserdote. 31. Ug magsulti ka sa mga anak sa Israel nga magaingon, kini mao ang balaan nga lana nga igdidihog alang kanako ngadto na sa tanan ninyong mga kaliwatan.
32. Sa ibabaw sa unod sa tawo, kini dili igabubo, ni magbuhat ka og mga sama niyana. Sumala sa panakot niini, kini balaan o kini mamahimo nga balaan alang kaninyo. 33. Bisan kinsa nga magasakot sama niini og magabutang niini sa ibabaw sa dumulong, pagaputlon siya gikan sa katawhan niya. 34. Og si Jehova nag-ingon kang Moses, kumuha ka alang kanimo sa mga mahumot nga panakot og sakti og uneka og galbanon, mahumot nga mga panakot uban ang insenso nga lunsay nga tanan sa sama nga timbang. 35. Og magbuhat ka gikan niini og usa ka insenso nga mahumot, usa ka mahumot nga binuhat sumala sa kahibalo sa magbubuhat sa mga mahumot nga tinimplahan og asin, lunsay ug balaan. 36. Og galingon mo ang uban niini nga magagmay kaayo, ug ibutang kini sa tubangan sa pagpamatuod sa balong-balong nga pagatiguman nga didto ako makigtagbo kanimo, kini mamahimo nga labing balaan alang kaninyo. 37. Ug ang insenso nga pagabuhaton mo sumala sa pagsakot niini dili kamo magbuhat alang sa inyong kaugalingon, kini tungod kaninyo mamahimo nga balaan alang kang Jehova. 38. Bisan kinsa nga magabuhat og sama niana aron sa pagpanimaho niini, pagaputlon siya gikan sa katawhan niya.